Hello guys, majong adlaw ni jung tanan. Welcome back again sa moang channel. I Lixie Vlog. So karong adlaw day guys. Mudong na pod mi ila mayor kay na may nanghagad na maghapog katong namiyabas mi. Katong namiyabas mi guys, na may nanghagad og baglamaw kuno mi, ja mo ako nog sagol ja ilaha ag beteng. Ja mo nang maadto miron guys. Ja siliksi anday guys. Moadto ni si ja og kuan pilar kay hugman si jahang amahan. Kay narhi magijahang amahan daari karong adlaw. Hugman sa kuno sliksi nila. Ya, muuban man po sliksi. Pauban na sa ramang podre, taguhat kuno. Hugman sa kuno guys, taguhat wa pa makatrabaho gijang amahan. Kaya makatrabaho na rin na kuno sila magkakita, mao nang hugman sa kuno ron ni Mariano, ni Arhimanda Aris Bay. Unja, magamping ka dadto ha. Uy, tanaw dare. Magamping dadto ha. Di maglaag-laag kay grabing inita ka adyo, naputi na ra ba ka? Di mag-init-init. Di pa siyang init ma. Di pa sing init lagi. Kaya hapit na ra ba ka mo school, hapit na ra ba imong birthday, inja ani sa imong birthday mura na pagkag-ungo, maitom na pagkagbalik. Mao nang di maglaag-laag didto. Karon sa makamuuli. Uma ma. Ugma. Aw, labing maadyo. What is up, Miss Pilar, guys? Wa mo koy ape, adi man ko mo uban, kamo ra mas imong papa. Kay mingkamot pa ko ka vlog. Buat to ko Pilar, guys. Mamuat ko Pilar, ma. Mao galing nananghid ka nanay. Ma. Nananghid na ba ka? Big jang outfit Ang gimidyasan kay daghay lamok usor bag dinggiron. Di magkuan-kuan dadto biha, ag uplosion na si mohang bag ha. Napay biskuit dadto og chocolate ni Ate Inin. Hi Ate Inin, shout out na day mong chocolate. Napaday mong chocolate gyapon te ang tagidyo kay lisid pagkanunazin po di jang ngipon. Salamat day te. Hapit na ko budag ma. Puhon. Nag-school na ka. Pila na imong edad rong July? Iya na ma. Pila man na? 5. 5. Pila imong edad ron? 5. Imong edad ron? 6 ma. Naa. 4 pagani. Ay, Mo 5 4. karong July. So be, mag-amping ka na to be ha. Pagampi po imo dali ma. Salamat. Inja kay di mag imong kadugin ja ato makamatog. Di like ka mo hilak. Di. Kisa imong kadug. Papa. Ug si Galalinda. di ka mahilak. Ug mahilak ka, wa ra ba ko? Di mo kod kumuilak ma. Wa lagi ni apil ko ya budi ma. Wa na mas pila buji, to na mas Manila. Ayaw na ka dirty. Up na dali, kimadto na. Bye-bye, be. I love you, be. Bye-bye ba? Jesus, ginoo ko. Bye-bye, mag-amping ka dito, ha? Nanapuno dagang cellphone ma. Kapit na. Wala ba'y kurinti pa dito, be, ha? Mag-amping ka dito, ha? Ba'y kurinti dito. Love you. Kau panang hidalyan na kau. Ishi. Kau panang hidalyan na kau. Pila ra ka ka dekahog na? Pila ra ka? Uli laman dani. Ha? Ang pindot ko nga di magpudali niya tuna ka. Mantay, masiguro na ka ka uli kinahanglan di mag ato pag init kan. Kinahanglan jud. Mga na nga di ka magpayat-init kay masig maitom na nimong naong di ra ba na ito. Inatan na to. Nanay ka ug mitatay. Nay. Kisi na nay. Kisi na. Ayo pagpainit-init ha. Ay, lagi mong bawang na sinina. Bilang na ka po, hindi ka malangid na ho. Mamali po. Bye. Bye, Mali. Di mo kiss. Aliana. Ayo pag laglag ha, pagladyo ha. Pero hindi magdagtum ha, hindi mo matagaw ha. Aliana na po daw. Isa, amin sa sahang manina ito, ah. Kau, uy, bataw siyang tiguang na. Labo po. Labaw pa di ay. Ako ram, si Jaraman. Kau pa lang hitin tatay kau.
Kasama mo. Pilar tayo. Ha? Pilar tayo. Si Pilar? Amen. Pabinutan nito ha. Nanay Helen? Si may kanan. Hikay, ade ay. Iya mo ito na kuya. Si Aliana di ay, gabi. Ikaw. Kumamawa ko mo. Mauwaw, balik mati, og di mo balik. Lakaw na kay Luis at Aliana, bi, mingawan ni mo. Aliana, dali. Lah, paglablab mo lah, gaksaday, kay mingawan ka day. Grabe po, makadagakos. Sikiya day, di ka magkakas. Yun naman, mawaw ka? Bi, bye-bye na, bi. Bye-bye, pag-camping na to, ha. Chu. Hi guys. Bye-bye guys. Hello guys, tuan na dyslexia guys, kaban jam pa. Nariman lagi darin, jak karon guys, padong sa kustindahan. Kay mo palit ko og isagol sa among lamaw, maglamaw mi. Kauban si Reverse, si Limbohol og si Ate Ali og si Aliana, jak mga apas sa prami guys, kay nabusog pa kuno siya. I-prepare na magda naglamaw. At tangiran ninyo guys, anja kay magpalit siya ko. Sali kay gwapa na. Sali kay nanay apam. Pamahin pag-apam. Jess. Na ako yaw nagsida nag-cellphone kay kunot na. Si hi to my channel. Hello. Darag tagi Jess butong guys. Da. Ara kagwapa ka jo. Wala amin amin aron magrasyahas Ginoo. Mahigwaos kuno gijang buwak na. Gina. Na ego mas beteng. Mao day po na day po ijahang higwaos. Kay bawo day po kag higwaos ti. Di ana kay magkumbati na may kuskus. Maano ba rin? Dari na. Gamitin pa rin sabaw. Kumahindong isabaw nga lang sa buwag tubig. Dalag among isagol dia. Kaigo ba kanya ting isagol? Uwa nila hait. Duha ka condense ra rabane. Kaigo na ning duha te. Diya kay makakusog ra kuno ning duga te. Disay ko pa si Kati Disay. Ganahan. Dara bitaw dia, pita og hanibi. Sige. Para man tong atong mayura. Ba nagkuha pagkuan. Baldis Mayor. Oh, thank you na. Sa ko Sabi niya ang feeling nga makadungog ko kahingnan ko sa pagumangkon og guwapa ko insi. Sana all, gwapa te. Basta si Aliana may istorya na, tinuod ka na. Tinuod na daw, way halang bot-bot. Ang kari day, gwapa pa rin day. Kisa man na. No, naman. Day, hamay gwapa nila tita Tiri og si ate. Tisay. Ah, gwapa sila. Arang. O may maot din natos kalibutan kay puro man tanang halin. Iniumusing kan ko na maot. Ug ginoo ko sing kanto. Sa badali. Ko na maot kay wa pa ko yaho ha. Saba. Na may liwat tilo. Oo, liwat ra. Basta kay na liwat di. Di na ta kamahay. Na ba? Tigpamong ag isa to ah. Mong pagbuteng. Abdan ko ba dan ito tinataran. Pulit-pulit ah. Sila kang papari at si Disay. Sa pare. Ana, lagi masubay man niron mamali. Kisa kuno nas papariday. Isa man labi. Ang papa at si Disay. Ag my love ni. Pag may lab ni My love ni. mama. Eh! Taga-asa man labi. Tagasa kuno day. Kay bawo naman kay taga-asa. Tagasa day. Tagasi maritis naman mo diha tiga. Hala ko ba pinaring kuskus. Eh nan sa ring nagdamili naman eh. Lapuking naman ng uban. Ikaw taga-kuan ni Salve. Ako tigkwan be. Ano man iwa man lagi. Iwas og buak.
Ang lami as butang oy, pero mas lami pa dagdag gikuskus. Nahan pan. Di dang nanay. Naay dang nanay lagi ko no. Ug si tatay. Apilin na maguning bago-bago. Baga pag umaon ko na sa ami. Nato. Ug subadyon side sa Subay-subay siya naman muda na. side sa kuan. Burato. Oh, Arang nay apam. Ha. kuan ug Guwapo maka. Wa man ka di maka musikalaka. Maot. Ba ka jud. Problema. Out balag maot basta kay buutan. Hindi ah. Kabilig pa jag ba? Maot tagwartahan. istorya Hashtag ang warta ra pud sa mga Pinay. Bisayon. Ako jang baslan nga. Kana naglag. Lang pod. Mo din Bisaya Daytir. Kamo Bisaya special pa sundon. Kasi tako seryoso pa ko tako anam day sud ni. Kus mo gid na idang linga. Sus ka jud. Magmatnong. Bisaya. Ano lagi? Tugal na pa lagi. Awa, yan, awa. Tugal. Di man lagi magkapareha ya. Nay tugalhab na pigagmay puho. Ano di tinuod ya? Tugalhab na ba? Woo! Ano na sud? Tugalhab man. Galing na tugalhab na mo ha. Di ba ta pwedeng mo kaon sa dani kay murag lamian siguro tan-aw. Kani naman ang may mga bago-bago. Motivasyon. Ha? Ano man siya? Birthday ni. Naka-wheelchair naman na siya ya. Di mo na kay bangtan kong mga bago-bago ay. Isang birthday day. Aw, July pa. Hala guys, sapit na may mahuman guys. Maghinigupay na meron. Higop ha, higop ra. Apil na naman pag-unod kay Usik. Hinigupay na ning mga single lady. I'm single lady. Sana all nay apam. Sa, Oy, kapag kapili na itong vlogger nga na doon ron. aw kalos Ginoo pa in taon. Magpudyo sa kuti. Kay di gajud ko ma. Di gajud ko makaloy anda ana. Pudyo sa. Hello guys, sa mga nagilunod kay ag condense buslutunon pa, buslutanan pa rin ay. Isi. Mura magtaga samar ate. Mapatay na ning dapita. Okay ram siguro na eh. Buhalhang ra. Ihatag siguro na pwede. Ano na eh? Latag kay nagtanaw kay ikaw sa bata ba dyan? Arang. Ag ikaw day. Kay ikaw pag bata. Ito siya isirag. Aralo sa mayoyo nag abri. Anad na. Aw cowboy. Yan na. Ang ira ba dyan na? Napasik ko na ni sa una. Sa una. Sa una daga pa ko. Amang Karon. guys, karon daga pa. Daga mo yapon. Nahog ag usaya, palihog sa kog usaya. Huwag ba? Kurang lamia. Oy, Luod sa galing na naman. reklamo. Ex niya ha, ex. Ang ex ay di na pwedeng balikan. Ex na ni. Tsaganahan! Sa react niya Jessica. Istoryahe. Club song. Istoryahe bot-bot. Oh, des. Istoryahe club song. Tas royal. Di yan sa may mong food nga like. Chicken? Roaster? Sa ganahan. Amelia. Lamay pagkuan ay kundendra. Okay guys, nahuman na. Mga aname. Mga antanin nyo guys ha. Ang lamia.
Kaya nabrihan lagi na ko yun. Abi ka, ano, Diyos ka. Kuhan ka, Diyos. Ano ba dyan sudlig tubig? Te, Sa grabe ay sa kuan ganang na ay culinary cook. Ano sa eskwelahan ti? Ang kaguwang. oh, Jess! Agad! Wari, tagay sa tas butong. Ano ba yung isa? Paiskulahan ka ka. Kapit. Don't worry guys. Sorry guys, I can manage. Ganahan! Istoryahig labsong. Dahil labsong. Lami, mandi ay, mga anta guys. Day ang sita ni Abot yan. Mga kapatid, atay sa. Mayo na harap magpataklob gan eh. Ako lagi kipangita. Kamutan ara naghagid ang mga kagawan. Haag mga taklob ni ay. Galing ni una nag-ulit eh. Ara gyud mga kagawan. Kana. Kasi makakaon. Dire. Neighbors. Hindi mo, daddy. Pagwapo ba tos kaliguan? Ay, batasan pagkaanak. Pagwapo ko ng imong partner. Maninay. Ganahan, maninay. Ulit na to kay naka one for the ride na to. Ano tayo? Naka one for the ride na to kay double light naman to sa sila. Bulay. Oh, magkano na to siyang bike? Ganun na pagpado. Nagdadag BMW. Nagdas ng BMW. Nagda. Magkano na to?